Mao na mga kaigsuonan kung ato gining tinuoray nga sabton kining nasabta nato ning atong ebanghelyo, wala man siya nagpasabot nga katong dunay mga material possessions mao kato ang divine disapproval. Katong dunay mga material prosperity kato mo'y di ganahan sa Ginoo dili. What if naa ka ana? What if gihatag na sa Dios nimo? It doesn't mean kung dato ka ma-impirno gyud ka. No? Kay nga no, ang ato ang standard diri sa kalibutan dili mao ang standard nga giingon sa Ginoo. Ang unsay gipasabot niya sa ato is our inordinate attachments to material things, which makes people forget God. Kanang nanubra na gani. Kana na ibitong panahon nga mura og masilaw man gyud og kwarta. Kay nga no, gamit man ang kwarta sa matag adlaw. How can we live without those tools? How can we survive? How can we eat kung wala ka na? But just believe that there is God who will provide everything that we need. So kung gusto mo malipay, mao na special tip sa atong Ginoo. Bulahan ka mong mga kabus,